Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ato rong padayon sa paghimo ang atong nobinaryo para sa Birhen sa Guadalupe. Nya karon ikatulo na ron nga nobinaryo nato. Uban sa mahal nga Birhen atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, masumpo na ning mga immorality sa tibuok kalibutan, labi na gyud mga batan-on. Unya ang ato sang giantos ron nga COVID-19 nga virus mahunong na unta ni. Iampo sad nato og pasalamatan ang Ginoo para sa atong mga benefactors and donors nga padayong naghatag nato sa ilang hinabang nga unta makadawat sad sila og way sukod nga mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makaligkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pagpangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nagingon ang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel, matuod gayud kini, o mga katawhan nga nagpuyo sa Jerusalem, dili na gayud kamo maghilak. Ayaw duha-duhai nga kaloy-an kamo sa Ginoo, inigsangpit ninyo kaniya. Inigkabati ninyo niya kaninyo, tubagon kamo niya. Bisag ang Ginoo naghatag kaninyo sa pan sa kaguol og sa tubig sa kasakit, apan dili na magtago pag-usab ang inyong matutudlo, kundili inyo hinuon siyang hikitan. Kung motipas ka sa tuo o sa wala, hibatian mo ang iyang tingog diha sa imong luyo nga moingon, di ara ang dalan, subaya kini. Ug paulanan niya ang binhi nga inyong ipugas, ug hatagan kamo niya daghang abot ug daghang kasibsiban sa inyong kahayupan. Ug ang mga baka ug mga asno nga gigamit ninyo pagdaro, mangaon sa labing maayong kumpay. Ug sa kabukiran ug kabungturan, mudagayday ang mga sapa, inigabot sa adlaw sa pagpamatay, inikapukan sa mga tore sa inyong kaaway. Ang bulahan mahisama kahayag, ang bulan mahisama kahayag sa adlaw, ug makapituon niya pilua ang kahayag sa adlaw, kung tambalan na sa Ginoo ang samad sa iyang katawhan nga nahimo sa iyang kastigo. Ang pulong sa Ginoo. Responsorio. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Dayga ang Ginoo kay siya maayo, awitig pagdaig ang atong Dios kay siya mahigugmaon, angay gayod ang pagdaig kaniya. Ang Ginoo nagabag-o pagtukod sa Jerusalem, iyang gipundok ang nagakatibulaag sa Israel. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Iyang giayo ang masulubon, iyang gibulong ang ilang mga samad. Siya ang nagaihap sa kabituunan, iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan.
Bulahan ang tao nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Dako gayud ang atong Ginoo ug makusganon diha sa gahom sa iyang kinaadman walay kinutuban. Ang Ginoo nagapabangon sa mga mapausanon ang mga dautan iyang gisalikway aron mapukan. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya giduaw ni Hesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Gitigom ni Hesus ang iyang napulog duha katinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga way bayad, busa panghatag kamo sa way pagpangayog bayad. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong Ebanghelyo karon giklaro ni Hesus nga kitang tanan nga mga binunyagan na hasubay ta sa kinabuhi sa mga apostoles kadtong gibunyagan pod pinaagi sa Espiritu Santo ug sa tubig. Niya ang ilang nabatunan nga gahom mao gyud ang pag-abog sa mga yawa ug sa pagkaning ayo sa mga masakiton. Kamo mutuo ba mo nga makapapahawa mo giyawa? Di mo mutuo? Wa di mo mutuo nga nabunyagan mo? Nganong di ba mo motingog? Mituo mo nga nabunyagan mo? Mituo mo nga naatay gahom? Wa? Kanang wa mo tuo adto na padong sa impierno. Ngano man, tungod kay insulto na sa Ginoo nga naghatag nato. Nya nga ato girong dako kay problema kay di man gud ta mo tuo nga makapapahawa tagyawa. Mao nay problema karon. Di ang kaning atong gahom mulihok ra man ni siya sa pagtuo. Ang pagtuo ba ug mo atong gamiton ang atong gahom mulihok. Di ganita mo tuo wa gyud gahom nga mulihok. Muna ang ato rong batasan sukwahi sa batasan nga gustong papuy-an ni Kristo. Tanawa unsa iyang gisulti diri, panglakaw mo adtuan ninyo ang mga nangawala nga karnero sa Israel. Pasabot kanang mga tao nga wa nay pagtuo nako nga ni adinhis Israel sa Jerusalem. Unya sila maoy hatagi sa inyong gahom. Unsa may ihatag nga gahom? Na ingon lakaw kamo isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Kana mo nay una. Nya unsa may sunod dayon? Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay. So, muadto mo subahak, inyo ditong pabanhaon. Basta lagi, manggawas ginatanang naasbahak ngadto sa Manila Memorial. Nya pasimbaha din kuyog ninyo.
Inyong kuyog pulos mga namangon ba, nabanhaw. Unya, nindot kay niya, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon. Tingali, i-appeal sa tingali dinhi, hinlui ang mga na-COVID. Virus man na, hinluan. Sunod, abuga ang mga yawa. Pastilan, appeal gina. So, pag-ayos basakiton, pagbanhaws minatay, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, o pagwagtang sa mga yawa. Lingi ako nun ang imong tupad. Tanaw ni Musnaw nga napayawa o wa na. Unsa may ilhanan sa mga taong naayawa? Una, kusmod og naong. Mao gina kay kanang yawa di man gina malipayon. Way yawa malipayon kay impierno gud ang iyang gipuy-an. Kisa may malipay ng impierno. Basta kusmoron gani nagnaong kana giyawaan na. Ikaduha, dali kay masuko. Dali kay masuko ba? So nas inyong balay, nas imong gitrabahuan, dinhi simbahan, na gani dali kay masuko sama ning nagwali kana giyawaan na. Ikaw asawa ka, nya dali ka masuko, perting yawa nimo. Nya imong bana magsigilag smile kana naanay Ginoo. Ana. Mao na siya. Nya unsaon man pagpapahawa ana? Unsaon pagpapahawa? Amo kibaw? Mangupya ta sa first reading. Unsa may gibutang dinhi sa atong unang pagbasa ni kisatong kuan ni propeta Isaías niingon diri nga ayaw duha-duhai nga kaluy-an kamo sa Ginoo inig sangpit ninyo kaniya. Ayaw kunog duha-duhai ba? Ayaw pagduda. Mo lagi na tuo gyud nga inig sangpit nimo naa ginay Ginoo. Nang litan ron imong bana kusmod kay ignaong. Sa ito pag giyawaan, kay giluod na sa imong naong. Unsa may imong isang pits Ginoo? Ingna dayon, ang akong bana Lord, ayuhan ni. Ang iyang naong, kusmod naman kay ni. Nya maingon dayon Ginoo, ikay akong gamiton ha, nga tig-ayo niya. Sige, pahiyumi siya. Gikan ra ba na siyang kabit? Anya, ang saman, mos pahiyom ka. Mo smile ka niya nga, hibaw kang gikan sa siyang kabit. Ika may gamitos Ginoo na instrumento. Ikaw, di ko Lord oy. Yung Ginoo, giyawaan sa deka. Kay mo kusmod man sa karon, nya kanang imong yawa o kanang iyang yawa mag-abot na pulos mo kusmod og naong. Haron mawa ang iyang yawa, gamita ang imong Ginoo. Gamita ko nga naa nimo. So smile. Inka unsa may rason ako Lord nga mo smile ko nga gikan man ni sa iyang kabit. Sakit ba kay ni para nako? Nya maingon dayon ang Ginoo, sagdi lang og iyang gibuhat na nagikan sa iyang kabit. Kay kaning maong pagpangabit niya, okasyon nimo para maka-exercise kas tinuod nimong gugma niya. Kay ang tinuod nga gugma mugawas sa gina kung sulayo na sa sala. Kana deng gugma ni Kristo nato kanang nalansang siya sa cross. Kanus amo na ni gawas sa dihang naatubang niya ang mga makasasala. Kanang sala sa atong isig katao, maubaya na makapagawas sa atong gugma. Kay kun wa sila sala, ang atong gugma murag luya siya, di siya mo active. Kanus aman mubukal ang tubig. Kung naay kayo. Kasimple anang una-una. Kanus aman muhayag ang suga. Kung naay ngit-ngit. Ingon ani tanawa nakakita mo sayag sa kandila. Wow wa man kita magpasigag suga des babaw kay way kapuslanan. Wa may ngit-ngit. Kanus aman ka makakita gwapa. Kung naay batig naong. Simple ana. Og way batig naong. Unsa ko nimo pagkahibaw gwapa siya? Gwapo siya. Sa to pa mapuslanon, ayaw pagmahay og bati kag naong, kay tungod nimo doon na nay matawag nga gwapa o gwapo. Kanus ama ka makaingon nga naay bright.
bugo. Kay kung pulos mo perfect, kinsa may bright ninyo. Kanusa makaingon nga taas siyag height. Nasa'y putot. So, kakuha na, nya kanusa ka makahimong buot, kanusa ka makaingon nga buotan ka. Kung naay makasasala, naay buangon nga moatubang nimo. Nya karon kay asawa makakang buotan, kamoron dinhing mga asawang nanimba, buotan mo o yawanon. Tubag. Uy, tubag uy. Namos tunga-tunga, ayawanon mo. Pero maingon kang buutan ko, mutuor ako nimo kung makasuway ka nga ang imong bana giyawaan unya wa ka madala. Ni samot hinuon ang imong gugma ug kaluoy niya. Kana buutan gyud kang tinuod. Kanusa ka makaingon nga kani kayo ni dili ni artificial kung makapabukal siya sa tubig. Pero sige kag sugno di ang tubig, wa gyud mo bukal, wa gani mo init, ingka binuang maning kayuha, di man din ni makapainit, di ni tinuod nga kayo. Kanang inyong alahas, ninyo gisulob, tinuod na dili. Kanus amang ka makaingong tinuod. Imong ilunod atong sanitan niyo kang kuanan nang saw-sawan. Suka ba na unsa na? Oh, nga purify ba? Ang bulawan sa kuno mailhan sa nga bulawan kun imong sunugon kayo kay ugwa gani basin kay kato kunong maigos kayo ang bulawan musamot man siyag ka luto mo lutaw magmayo ang kana kunong dili bulawan maabo mo na siya abo kanus ama mo makaingon nga taga San Vicente Ferrer mo ngi kanus ama mo makaingon taga San Vicente Ferrer Parish mo. Kung samang San Vicente Ferrer nga naghingilig mga yawa, nag-ayo og mga masakiton. So kinsa maroy mga masakiton, sama anang drug addict, masakiton man na, addict man na. Unsaon man na pag-ayo? Papuyas inyong balay. Kay di man mo mga addict, di ba? Papuya aron matakdan sa inyong kabuutan. Nya, inyo nang buhaton. Nga buangon day mo man mamoto man kaning ato bitang kinabuhi sige tag pangayo sa Ginoo mo nindot akong kinabuhi Ginoo mo nindot unta Ginoo mo nindot unta sige gitag ingon ana pero wa gid tay commitment nga buhaton ang iyang sugo ang sugo sa Ginoo maoy gahom kanang sugo sa Ginoo nga panghatag mo ayaw pagpangayog bayad ayan naman sa nang gisulti dire. O karon ting Pasko manggiron. Ato man ang sighag balik-balik nga give love on Christmas Day. Ay Christmas Day. Make every day Christmas. Nya panghatag. Tistingi kanang imong ugangan nga libakira kay nimo, kanang magsigig libak nimo ba? Sigig daot nimo, sige hirago naghatag. Pagkapinig hilo. Di ba? Sigig hatag ay lang kanang hatag yan nga way pag-expect. Tanawa, di ba, moabot yung panahon, manghatag sa nanimo, din agid na, mulibak. Awi tao. Ganang imong silingan, kusog ayong mudumot nimo, sige hirago nagdaig, sige hirago na siya og kaning hatag on sa iyang gusto. Ang sunod na, buota na kay na. Nya, kini siya mo'y gibuhat ni Kristo. Sa dihang yawanon na kaita, sa dihang hadlok ita mga matay, nagpakamatay siya. Ang mahal nga Birhen Maria, labi na ning Birhes Guadalupe, ang kontraan niya mao ang mga tuo-tuo sa una. Katubang mga diwata-diwata, katubang mga tao panahon sa una nga ang bata patyon unya i-offer ngadto sa ilang gods and goddesses. Muning ang iya aning kuan, iya aning pagpakita nagtunob siya sa adlaw. Ang sana, gatunob siya sa buwan. Ang buwan nga ana, niya iyang gisalipdan ang adlaw. Kay daghan kuno sa una nga, ang ilang mga anak, ihawon, kay ihalad sa adlaw, ihalad sa buwan. Kay ang buwan, adlaw mo na giisip sa mga tao dito nga, mo'y ilang ginoo-ginoo. Niya, halaran, patyon ang tao, kay ihalad nga to. Na, mga totoo ba? Muna iyang gisalipdan. Nya iyang giingon na gabugkos mo na siya diri og kuan panapton ang pasabot ana mabdos na siya
Ang pasabot niya, panggaa ang bata sud sa tiyan, hangtod yod sa pagdako, hangtod pagka tiguwang, panggaa gyud. Nya karon, unsa naman sa gibuhat sa Ginoo, gipatay ang mga bata kay gihalad ngadto sa atong kwarta, pangwarta. Abortion, grabe kay ang abortion karon kay gigamit og pangwarta. Wa mo kibaw? Wa mo kibaw na? Anong tutok mo lang muna ako? Gipatay oy. Ang sugos Ginoo nga ang kinabuhi panggaon atong gipatay. Nya tudloan din ta, one child policy, two child policy. Nya ang sobra ana patya na. Masipyat gani patya kay din ana makaayo ang ikatulong anak, ikaupat nga anak, ikalimang anak. Din ana makaayo kasi gatudlo ana ang kalibutan nga napuno sa sala. Nya unsaon nato aron mabag-o ang kalibutan, manglakaw ta, magsangyaw ta sa maayong balita nga dili ang bata maoy hinungdan nga ang kalibutan mobati, kung dili ang mga dagko maoy nakapabati sa kalibutan. Kaning nanimba karon usanis nakapabati sa kalibutan kun mahadlok na ta nga mudawat og bag-ong bata. Mao na siya. Mao na ang mahal nga Birhen sa Guadalupe, mabdos na siya. Nya unsa man na papahawaan na ang yawa nga nagtudlo nato nga maayo ang mga pills, maayo ang pagpalaygit, maayo ang pag-abortion, maayo ang paggamit og kondom, maayo ng basiktomy, maayo ng mga usaray imong anak. Yawa na ang gatudlo anak. Mao na siya. Nya inyo nang papahawaon. Kamo makakaya pa ay gimo gamit og pills. Haron sige tang bunyag dinhi. Wa kay ko gimunyagan nga kanang aktibo simbahan. Wa na moy di na mo kamo mga anak. May nasunod tuig ha, kinahanglang makabunyag gyud ko. Gikas mga liktor, bisag ka mo mga 80 na edad, paningkamot mo nga, doon nasan mo'y mapabunyagan, sunod. Kaya pa biya na, basig maingon mo nga, di na nakaya. Ang mga Ginoo nagproyba baya, nga ang 90 anyos, mamabdos pa, ang 70, mamabdos pa, ang 12 anyos, mamabdos pod, ang wahilabtig bana, mamabdos pod. Nindot ka na, magbunyag ko dire, niya anak sa atong liktor nga, stinta na, pastilan. Duta ka, no? Makaingon kita mauni usas mga milagro ni San Vicente Ferrer. Awa mo mo to, anak. Uwa mo mo to, nawa, nagiyawaan na mo. Sige, manindog na ta. Himuon na to ang pagnobina sa mahal nga Birhen. Mga igsoon, ang atong maaghop uyamot nga inahan, ang Birhen sa Guadalupe, sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo, o nagbubo kanatong iyang mga anak, sa dili maisip nga mga grasya, kuyog ni Santo Niño, gitisok niya ang pagtuong Katoliko dinhi sa Sugbo niadtong Marso 16, 1521. Giluwas usab niya ang tibuok Sugboanon sa dakong katalagman sa piste sa kolera niadtong Hulyo 16, 1902. Naghatag siya kanato sa tiunay nga larawan og modelo sa hingpit nga pagkatinun-an ni Hesus, sa pagkaputli nga ulay, sa pagkamaunungon nga asawa, ug sa pagkamahigugmaon nga inahan. Sa Hulyo 16, 2002, gideklarar siya nga patrona sa Archdiocese sa Sugbo. Busa, uban sa mapaubsanon o masaligon nga kasing-kasing, ato karong himuon kining santos nga nobina. Pagampo sa ikatulong adlaw. Labing matamis nga inahan, Birhen sa Guadalupe, sa pagpanamkon sa tunhay nga pulong nga nahimong tao, midali ka pagpaambit sa mayong balita ngadto sa imong igagaw nga si Isabel, kinsa misangyaw, bulahan ka sa tanang babae o bulahan usab ang bunga sa imong tiyan. Bulahan ka nga mituo nga ang pulong sa Ginoo kanimo matuman gayud.
Kami sa pagbunyag nakadawat sa pagtuo og Dios nung kinabuhi ug kanunay nga naalimahan ni anang kinabuhia pinaagi sa pulong sa Ginoo ug sa iyang lawas ug dugo. Nangaliw po kami, idangat mo kami sa grasya sa kadasig ug sa kalipay sa pagpaambit kaniya sa uban sugod sa imong kabanayan, kaparyentihan ug kahigalaan. Itugot nga ang mga ginikanan ug mga apuhan musangyaw pinaagi sa pulong ug panag-ingnan sa ilang kinasingkasing nga pagtuo sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kanamo aron ang among kabataan ug kabatanunan magmapasalamaton sa pag-amping sa gasa sa kinabuhi ug paghigugma magmatinahuron sa usag-usa ug malipayon nga maningkamot sa pagtabang sa ilang isigkatawo. Nagampo kami alang sa mga inahan ug mga amahan, labi na kadtong naningkamot sa pag-alagad sa ilang mga anak, taliwala niining panahon nga namiligro ang panaghiusa ug kinabuhi sa banay. Nagampo kami alang sa kabataan o kabatanunan nga magpasalamaton unta sila sa mga sakripisyo nga gibuhat alang kanila niadtong gitugyanan sa pagalam, sa Pinoyanan, sa tun-anan o sa among mga katilingban. Pangayoon nato karon ang mga grasya nga atong gikinahanglan pinaagi sa mahal nga Berhen sa Guadalupe. Ang inyong tubag, dungga kami Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tibuok simbahan nga kanunay siyang andam nga musangyaw sa maayong balita sa paghari sa Dios. Mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa namunuan sa atong nasod nga mudawat unta sila sa mga pagtulunan nga gitudlo ni Hesukristo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga mihalina, nga mabanhaw na unta sila sumala sa gisulti ni Jesus sa Ebanghelyo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag ug tungod sa pangama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe kanunayng ulay, agaka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Aku
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manahusab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tudhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom ning misa karon,
Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat.
O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili mantika madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog, paghandom, kang Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay, sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi, ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa
kagamhanan. Mahimutang gamhanan. Saban, tuo mo ana? Oh, kana pagpapahawa sa mga yawa, pag-ayog masakiton, pagsangyaw sa mayong balita. Ang ato lang buhaton, maura gyud ang pagtuo na kada nato tawag sa Ginoo naagid siya. Nya ang pagtuman sa iyang sugo. So update sad sa ato karong nahalin nga slots kadtong 1,000 ka slots nga tag 3,000 nahalina nata og 88 ka buok, 88 ka buok. So pakpak. Ang ato na lang available karon kay 912. 900 na lang 12. Wa pa mo kapalit no. Sugod na mo palit kay mahutdan unya mo. Bitaw, gamito ni nato ug salamat sa ato mga kaigsuonan. Gamito ni nato para sa paghimo sa atong bag-ong pultahan, kining altar, to dihang kurinti, ang rotating camera o ang atong yuta dinhi ato ni siyang pa transfer o ang ato dihang sakyanan para sa atong parokya nga utility truck. Mahinaot unta nga daghan pang mutabang ani ampo ta aron mahuman ni nato karong buwana kung pwede lang tugot sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa uban sa Mahal nga Birhen Maria ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.